Hey. Kanahin mo ito, tuhag ito kahit sa ito. Bahawa di oy, mga video. Isa ang saman to rip. Paul ko. Outra to. Ako outra siya outra. Sir, may mabiling ka. Patay ang gibitay. Patay. Patay. 1-0. 1-0. Palayo lang. Bubuwag mo ng pinisagot. Oy. Paul. Nice. Good ball. Piti, kita word. Nakita. Highlight. Yes. Bildi man bati ay pausa to eh. Good. Konduto to eh. Side sa. Sa musultin mo sa kande. Mayor. Balis dos. Bangga gapon. Siyempre, balik. Hindi kanisip ko. Patay. Paul ka kill. Paul ka. Gilang. Koy, nakapaalam niya ko. What time ang dignos? Do. Gatap yung dignos, do. Pangan na to, di kayo magbinayot inigitsa. Buaya kayo di ka-shot. Labaw rip. Magkiyani mo rip ay. Sa dyan eh, wata. Balik. Oh. O sig samuk yor. Yung samuk eh. Para man ang out. Awa na dong, may guwa dong. Ay, Ben, ato dalawa. Sige ba? Alik day. Alik. Pwede, kustas daw. Wala kayo. O yan na. Trito. Na, tutad. Ay, tutad. Awa, dari. Di ko makita ang video, Rip. Plata kita na kutuwa, Ben. Alik ko hindi ko. 5. Paborto na. Oh, ano to, hindi kay binoya, magbinoya to yun, magbinoya. Yawa, day, kuha dyan. Ansak pa to. Paper. Pusti rice. Wala ka. Wala ka. Dua buong niya. May kilog singkos. 5 tray. Wow, mustando. Wala ba? Pinta na mo siya. Gusto. Good. Ini, mga bloods. Pila na, 5-4. 5-4. Kung na sila gusto, sakto rin sila unom. Kung sila natin magbaskit. Unom sila. Sila nga magduwa. Kaya alay lang, kaya nyo. Oy, good. Ayaw, sige, likra mo rip. Kinay ko ano. May replay but travel to siya. Walang kakita rin. No lip turn.
Goles, goles. Labaw usa. Usa pa. Pero Gualis ya. Usa daw. Magalis na sa bago ni. 7-4. 7-5. Ano to lo mayila? Akay mo say. Nanda siya kang buwang na. Kita siya nag... Goal, goal. Hindi ka magkasinabot to lo. Foul, foul. Piyo ay pigi pampam pa ba? Foul. Pampam pa ba? Ay, let's go. Special bye. Oh, bird, di mo gibig. 7-5. Highlights ba? Katalo na highlights wala. Giingon. Aga na special bye. Pastor. Buloy. Francis wa. La! Out ang ball. Out referee. Ganto papa wa. Uy, goal, pula na. Goal, pula. Pangamong to bird. Sorry lang. Pagkawang dito. Kung gigs. Batian niya. Video, building kita kiyo. Sige, tuloy. Bilog. Okay, di man magbinayot mo itso. No. Binayot, blood, si bayot. Basta bukol. Kita ka to pagkuhan. Ay sig, yo, day. Replay na, huwag na muli kramo, buang mo guys. Zoom ba? Zoom ko na ko. Zoom. 9-6. Ano lang, kay 1 point. Ano na zoom ka na ni mo reklamo. Kita pa lo. Bang. 7-9. Oro, mo naman oh. Wala at bang. Wala bayad ani ko pa to eh. Wala at bang. Ako gani, wala lagi at bang sila. Ano na, wala. 8-9. Gusto ko na. Nanay. Basta ka barangay din. Ah, si Buto na yung naligid siya. Galis na ibi. Ito yung bastrok day. Basta ka nang maginigat ba ka nang magbinayot. Bastrok ba din ang sumbag siyan? Bastrok na tangkugo. Uspad lang, nagalaw. Bubong po. Ano? Di mo tuwas to kay kumo man. Okay ra gabo. Okay ra basta. Basta gawang bastos na kay Tawag ako basta. Para labaw ni Rip. Alabaw, balis, baby. Mas Navy Rip. bap ya gikalis kagaya na akay. Mamana kantin to. Na sa replay ako ikat lang. Hindi ay. NBA na din NBA eh. Oh, nas hindi ni pagkuha ang pila. Uy, sis. Lagi sana. Asa na ka nang nasa likod? Kana nasa likod? Saysa ako interview. Saysa. Interview. Ano mas to yala? Galis Navy. Atay pasa sa Bulacau nini ay. Puro sa KB nun. Uy, sorry, ni mag. Magkibino ano na to. Counted. Gilang. Sorry. Labaw ah. Oy. Galis 0.
Imo to screen part. Isay. Pila bro. Asa? Ay, ada kay mga kan ka mga. I-reverse na naman doon. I-reverse na naman. Foul. Foul. Kuyawan. Si Louie. Duha. One nine. Wala kay. Dudu na si bro na makadudu rin. Tila. Mga tila no. Itila. Na. Wala niya mapangan. Litir. Da. Pero Litir. Siro no. Peter. Alik bugo mo kay. Duwat ka Gerald buang nga. Good. Bal. Zero. Dos. Zero. Zero. Bukod kami na. Pukod ka pun. Sobra. Good. Sobra na ka diha. One to. Wanto. Labaw kan Milwaukee. May laki na ba? Kumpong. Ah, ito kum. Kumdo. Ada di kumdo. At ito sumindo. Out Michael. Michael Jordan. 3-1. 3-1. Aray. Ay bansa. Survive. Eh kang ngit. Sus. Totre. 2-3. Side draw. Wala sa kamera. Kita sa kamera. Okay. Bal. How much is score? Porto. Wala ka. Sikuan. Kuha mo na ako, napas balay yung kwarta. Good. Harap bipisti mamoy. Dua lang ang mood class. Out ka rin. 3-4. 3-4. Topa. Ay, mo piyo kay Ripert. Sorry, di mo sorry. Paano tayo mo, Ar? Paano mo tayo? Okay, ayo, diabay, uot. Porto ang score. Good. Bal.
Sama na siya. Takpan na ninyong gablo. Araw, dako, bird, reed, part. Gigi, buti bahay na lang. Gigi, buti bahay na lang. Ay, baka pilapil din. Mga maritis, nagiging mo lagi, mga player mo lagi. Ako, mga tanaw nun. Kita ka nata diri guys, basket. Buko, luwot to, jurol mo. Oh, my God. Tus. Good. Gimbal, gimbal. Unsa may masulti nimo sa imong highlight sa gaw? Aga, unsa may masulti nimo sa imong highlight sa gaw? Unsa may masulti nimo sa imong highlight? Ay, sa panguta, istorya sa. Wagi busi.